Tarong-tarungan lagi dah Juti ha. Tarong-tarungan lagi. Tarong-tarungan lagi ha. Tarong-tarungan lagi na Juti ka. Ada nga mato deh. May kamo ato na uniform. Abi ni mong tanan mga encoder dito maging ani gid sila ni ana sila na ni suggest na ma'am buka to na kay long sleeve ma'am ug mag long sleeve lang day ka ma'am para formal pud tan-awon. Ang dika. Mura mo ikaw di mo Juti. Ha? Unsa? Mura mo kag di mo Juti na masur kay date siguro. 11:15 pa, 11:30 ang akong tiglakaw. Di ko mato. Mura mo kag formal din tindog lagot. Mura mo dili mo Juti ba. Sila. Oh. Try lang maguna ko ni. Dugay naman tayo ko ni sumuton. Nagwalo ako kay naman ko yung mga kasagaran naging nanin ko ba may encoder magudpud to pero mas kinasa lang bayang mo. Na yung mga flower magud ni. Pero layo tanawon plain naman na siya. Kaya sa katong isa daw na malaan ko na murag. Malaan ko na murag. Gani, try ko na lang may at least formal na lang ko, formal. Chamba-chamba na lang gaya, no? Okay. Payon-uyon lang gani ko. Mura mo kag di sa opisina. Mura mo kag opisina lagi mo Juti. Manager. Encoder. Sa mga encode. Ako mag-encode. Encoder. Duda mo ta sa opisina. Ay, pagbuod. Lawar sa bando. Kinahanglan dili magsige pangarte. Utang lang. Pamatay oras namang bagay. Unya ako manggod. Pero guilty ka ba? Suko ka. Kinahanglan gid butangan ng kilay. Sabi ka na sign. Ito. Ayun ako ni Magian, man Central Bank dito. Sa Badora ba ron? Magian Central Bank. Sige, asa ka pa ingon. Ha? Sure lang gina mo Juti. Kasi dili ka sa Juti mo to. Sa laing Juti ka. Di ay. Duda na tayo. Muagi man kog Central Bank. Kung saan ba Central Bank? Kung saan nila naa Central Bank? Withdraw ko kwarta. Pamatay oras naman ko do. Napay 15 minutos. Akong tanaw na mo, murag dili ka sa pisina yung Juti ba? Badurong na ka? Sa yung liyog eh. Yung liyog ba na adahan nga doon? Okay, clear. Basig ni kuliah na nailain ha? Pagod ta ka. Tingnan na nagigipamutang. Murag di na ako matuog. Tarong-tarungan lagi dah Juti ha. Tarong-tarungan lagi. Tarong-tarungan lagi ha. Tarong-tarungan lagi na Juti ka. Tarong-tarungan lagi. Ibog lang ka. Karon naman ako ni